ang Certified Gahi Kabay Oo. Mobile Graduation. Makauba na to ang Certified Gahi Kabay teacher sa Maligaya Elementary School sa Surigao del Sur. Aba. Teacher Raniel Iyana. Yeah! Mahirap ang maging pogi. Good morning! Good morning, Teacher Raniel. Morning, mga tagahi. Good morning, Dan! Welcome, Morning, Teacher sir. Raniel. Nalingaw kayo ni sa imong gihimo. Unang-una, salamat kayo sa imong gibati sa mga graduating students. Pero nga nung nauna-unaan man na, murag ikaw naman ang among nakita yata. Mao galing, ako muna nabay memo ang DepEd ani nga mo ni ang buhaton, ana? Kung na-ime mo, di tanan na unta. Mao galing. Mao correct. Kapare hangtod sulo. Or basi ang mayor, basi gisugo sa mayor, ana? Ana, Teacher Raniel. Okay, good morning, sir. Kuan man gud ni sir kanang ang gusto gid pabuhat nila sir kanang virtual graduation gid dapat kay lagi pandemic. Unya among naunaan diri nga wala man may ang mga parents wala may internet access. Walay internet access kay probinsya, hilit nga dapit. Unya wala pod sila yung mga gadgets sir kung among i-push ang virtual graduation. So among naunaan mga among kauban sa eskwelahan nga mag-mobile graduation na lang ta, magbalay-balay na lang ta, atong ihatod ang diploma o ilahang mga ribbon nga graduate gid sila. So, kadto pagka wala na mo ato, attend amo ang school head sa session sa barangay, sa barangay official, nag-attend siya, kay mananghid siya nga mao na among buhaton, ug na-approve pud siya sa amo ang barangay officials. Then mo to na okay pud amo ang district supervisor nga kana among buhaton. Kaya ang uban ng good sir, nagkuhan sila sa eskwelahan, kanang anam-anam ra mga bata, kanang pagtuon nila, anam-anam, isa-isa. Ang uban na eskwelahan. Pero amo ang gibuhat, kami ning adto sila mga balay, nag-sorry may kada balay. Ba. Gamit ang katong bonggo nga sakyanan. Galingan. Kanang bonggo nga sakyanan, hinatag na ni bonggo. Pagingana. So kibali pila ka bug estudyante na. Tapos siyempre may galing kay tanan pong balay masudlan pod. Sir. sir. Pinatalan ka estudyante tanan to, Teacher Raniel. Oh. 16 sila ka buok, sir. 16. 16. Kung saan Yeah. pinakalayo nga inyong naadtuan? Naraman diri sa naglibot-libot na sa among barangay. Nya na po yung isa nga purok nga bihayon siya gamay, pero doon na po siya sa amo ang kuan sentro. Ayun. Galing. Kaya ako kagaya babasin dito noon sa pangpang na noon ba nagkaligid na noon ang bunggo na Kaya noon. nadugay lagi sila anak, nalubong pa sila Ang problema ang host nagkapita-pita pa nagguay. Awo man sila gito nga sir sa duha ka grupo. Ang walo buntag nya ang walo pod sa hapon. So nag lunch break pod mi kadali kay dili man madali-dali mahuman og Wala yan, kay bisan lang to 16 ka na, una-una kamo pa ko'y mga turito, na hunong, balik na po sa program, Balik, ana, balik. Ana. nga balik-balik ra gid sir. Tapos- isa-isahon man sila. Kisa may nagasto ani nga medyo di ko rita problema po na po para po kuan po siya. Ang kinsa po ng bonggo. Isa ra po na mo na kay estudyante sir ang bonggo. Sa mara pong gihangyo ang tag-iya sa gihangyo sa among school head. Pero nagyapon siya ikuan sir kay nang sa among AMOE. Diha siya nagkuha sa budget sa amo ang paghimuan ng mobile graduation. At least na i-budget gamay, tama. Pero tama. at least man lang kamo gahimo og ingon ana nga kami bitong inisyatibo. Dili ka na malimtan sa mga bata. Tinood, di ba? Kasi gibati ato sa mga bata. Lalo ka nga layo kay gipasuhan, lima kag bugawa sa balay, padulong sa kalsada, saka sa mobile nga stage. Amog jud ang gituyo sir nga ilayo-layo silang balay sir sa kay para makapasok pud sila. Eh para napod sila taas-taas pud lang lakwon. So murag gyapon sila nagpaso sir. Ikaw ning nag-host Daniel, ikaw ning naka-green.
Yes, sir. Grabe, very good. Unya, with all the documentation ka na, Teacher Raniel, with all Yes, the sir. documentation. Yes, sir. Dobe, ang Nag-document jud ni. ang mga valedictorian na ni nagpakaon ba ni? Naghatag ra isa ka manok, sir. Ay, okay na. Sa kabisaya nga manok nga mao pud among gipaniod ko. Galing. Oh, di okay kayo. Kabalo ka, Teacher Raniel. Isa kini kada kong inspirasyon sa mga magtutudlo nga sama nimo. Nga usahay maglibog bitaw sila ganang kung sabay mo o nato ani. Daghan yun ay tagmahimo if we will just, use our imagination. Di ba, no? Kaya unsa pa may mga plano pa ninyo diya nga di pa man pwede ang face-to-face nga klase. Di unsa man na. Burag Nga, balik. kana inyong pagdala sa inyong mga modules. Di unsa man na siya. Pag-coach ninyo sa mga bata. Ang kana sa modular ra man gid mi diri sir kay wa man gid may online nga learning kay hinay man gid ang kuan diri sa internet niya. Lisuday sab kay walay mga gadgets ang mga bata. Oh. So ang among kanang ginabuhat sir ang mga ginikanan jud ang moan sa eskwelahan or maadto sa eskwelahan para magkuha sa module niya. Sila po mo balik pero nagsunod gyapon sa health protocol sir sa eskwelahan. So mao na siya. Kuya kung napoy pangutan ng mga bata sir na may mga kuan pod ng mga keypad nga cellphone ang mga ginikanan, pwede na po siya matawag sa amoa. Katang pindot-pindot nga cellphone. Wala. Sa tinud anay ba Raniel unsa ka struggle ng kuan modular nga style sa pagkuan pagtuon? Nalisod yun sir kay maglisod mi og kanang explain sa mga bata kay pati ang mga bata maglisod sila kay ang ilang ginikanan maglisod pud og sabot. So mao na maning kamot pud sila nga makatawag sa amoa, makapangutana kung unsaon ang kuan kanang mga naa sa module kay napoy dili nila masabtan so kana mga nawag na gid na sila mga bata. So on call na sila karon on call. So, kanang ang inyong eskwelahan Maligaya Elementary School, no? Oo sir, oo sir. Diha sa asa dapit ni sa Surigao del Sur. Sa hinatuan sir. Hinatuan. Ay, hinatuan. Na enchanted Please, river. mga hinatuan, Teacher Raniel, mensahe nimo una para sa imong mga kaubang mga teacher, unya, og sa kanang mga ginikanan sa mga bata, og ang katapusan ng mensahe, kanang makabungog na mensahe, alang kay mag-senior na ni sila, Mag-high school. mag-high school na ni sila, mag-high school na. Grade 7. Oo, mensahe nimo alang sa mga bata nga unsa ka importante ang edukasyon. Una, alang sa imong fellow teachers, una sundi ka na para sa mga ginikanan o para sa mga kabataan. So para sa mga kauban ako nga mga teachers, so maningkamot lang gid ta permi nga ihatag ang quality education sa mga bata bisan ani nga modular sa mangita tag pamaagi nga mahatag gid sa ilaha ang quality education. So ilabanan sa pag-guide sa DepEd, so gitagaan mi nilag mga programa nga ma-guide mi sa on pag-deliver ang education despite this pandemic. So mato siya sir. Tapos then sa mga parents, so di lang sila mapulaan og kanang support sa ilahang mga anak kay ilahang man ang responsibilidad pud ang mga anak nila nga makuan matagaan og maayong edukasyon. So support lang sir. So ang maestra mag-support sub niya ang mga parents, so mag-join effort gid sir para matagaan gid ang mga bata og quality education. Then sa mga bata, continue lang ang eskwela, so di lang gid ta mawad-an og paglaom. So keep going, magtarong jud mag eskwela. So mag high school naman sila. So sana malipay pud mi nga mga teachers nila nga mag-continue sila sa ilang eskwela nya mas-successful sila pohon. So dako kayo ng kanang garbo sa amo ang ilang mga teachers. Ayun. Ang pangutana nabay love life si Raniel. Sir. Teacher Raniel, usa ka kadakong inspirasyon gahatag kusog sa mga kaubang mga magtutudlo, mga ginikanan ug labaw sa tanan. Ikaw sa mga estudyante nga palig-on sa ilang gaumol ala sila kaugmaon. Certified
Gani Kabay! Daghang salamat, Teacher Raniel Iara o Paligaya Elementary School sa Hinatuan, Surigao del Sur. O good morning sa Tanama, taga Surigao! Hello, sir. Thank you! Thank you. Grabe. Daghang kayo ang naunsa. Daghang kayo ang inspire sa mga istorya. Ha? Galing. Grabe! Very good.